Usa ka pari magkaigsunan nga nagduha siya kay nagkaon niya sa pan, this is my body, this is my blood. Nagkaon niya sa pan, inig-inom niya sa bino gapoy lami. Muna nagduha siya sa official teaching sa simbahan. Ingon siya nga, mura man og di tinuod. Ingon siya real. Ingon ang simbahan real Christ. Pero paan man gapoy lami? Bino gapoy lami. Pero ang official teaching sa simbahan, alang sa mga wamahibaw, human kapadalangini sa pari ang pan o bino, nawa na ang substance sa pan o bino. Napulihan na sa substance sa lawas o dugo ni Kristo. Kung siya tawagan na, transubstantiation. Ano sa to? Human kapadalangini sa pari, ang pan o bino, nawa ang substance sa pan. Nawa ang substance sa bino. Nawa ang substance o napulihan sa substance sa lawas o dugo ni Kristo. Kasi tawagan na? Na substance? Na substance ba? Ang iyang color panggapon, ang iyang lami panggapon, pero ang substance niya na, tungod sa pulong sa Ginoo, nawa ang substance sa pan. Nawa ang substance sa bino. Napulihan na sa lawas o dugo ni Kristo. Nakahinumdum mo atong bomba sa Nagasaki, Hiroshima? Hinumdum mo ito? Pagbuto sa atomic bomb, ang radioactive ni kalat sa atmosphere. Sa hangin. Nadaan sa hangin. Ang radioactive. Makahilo. Makamatay. Muna nga, ang mga sagbot sa palibot, sagbot gapoy labi, pero ang substance sa mga sagbot, radioactive na. Ang mga pan nga na speakery, ang substance, pan gapoy lami, pero ang substance radioactive na. Ang namalit sa mga pan, nangaon, namatay. Yan naman pan gapoy lami. Pero tungod sa atomic bomb, ang substance sa pan, ano naman? Radioactive, makamatay na. Unya, ang mga baka, mga kanding, nangaon sa sagbot, nangamatay nga po. Nga naman, ang substance sa sagbot, radioactive, makamatay na. Pero ang dagway sa sagbot gyapon. Ang kolor, sagbot gyapon. Pero ang tungod sa atomic bomb, ang substance niya, radioactive na. But ako nandanon sa Eucharistia, paan gapoy lami, bino gapoy lami, pero tungod sa Word of God, labaw pa sa atomic bomb, napulihan ang substance sa pan ug bino sa substance sa lawas ug dugo ni Kristo. Tapakpakan ato Ginoo. Kay wala ka mangayo og taas nga kinabuhi. Wala ka mangayo og bahandi. Wala ka mangayo batok sa imong kaaway. Busa hatagan ko ikaw sa imong gipangayo, hatagan ko ikaw kinaadman nga wala pa'y makaangkon bisan kinsa kaniadto ni sa maabot nga panahon. Grabe ang kinaadman nga naangkon ni Solomon. Katawahan sa Dios nga niya karon kinsa maning kinaadman nga gipangandoy ni Solomon nga nahimugso o nahimo ng tao. Atong basahon ang balaang kasulatan. Nasa 1 Corinto 1:24 mingon si San Pablo, naibaw ba mo nga si Kristo ang gahom ug kinaadman sa Dios? Kinsa dining kinaadman? Hoy, kinsa ning kinaadman? Si Kristo. Hindi mo tapan. Si Kristo di ay ang kinaadman sa Diyos. O karon, ningon si Kristo nga mao ang kinaadman sa Diyos. Ayaw ka mo paghago alang sa pagkaon nga madunot. Kundili sa pagkaon nga mulungtad ngadto sa kinabuhi nga walay katapusan. Kining pagkauna ihatag kaninyo sa anak sa tao, kaya naa kaniyang pag-uyon sa Dios nga mahal. Unsay nahitabo kanato katawhan sa Dios nga niya karon
naghago kita sa pagkaon nga madunot. Tinoo dili. Nganong daghan kanato di kasimba, di kaadto sa simbahan kay mananginabuhi. Dili sa kumusimba, pader, kay busy sa panginabuhi. Tinoo dili. Apan gikalimtan nato ang pain sa kinabuhi. Unsay nitabo nato? Gipangkabuhi. Giuna nato ang mga butang. Gikalimtan nato ang tag-iya sa butang. Unsay nahitabo? Wa na ta mahimutang. Nanuman nalumos na tas mga utang. Tinoo dili. Monang ningon si Kristo ang kinaadman sa Dios ni maymay kanimo kanako, ayaw pagtikom, ayaw paghago sa pagkaon nga madunot. Wala nang dinay pagkaon luto naman no? Kining mga pagkaon nga atong gihalad, nga atong pagkanon karon, pagkaon ni nga madunot. Hasta ding mukaon, otros ang madunot. Pero adunay pagkaon nga ni madunot. O maunay tuyo, nganong ania kami karon dinhi sa atong barangay. Aron sa pagpintal sa inyong una-una sa kaimportante nining pagkaon nga ni madunot. Mga amahan, nga ni adin ni karon. Mga nanay, nga ni adin ni karon. Mao kini ang kinaadman sa Dios. Nga maghago kita sa pagkaon nga dili madunot. Unsa maning pagkaon nga dili madunot nga ihatag sa kinaadman sa Dios nga mao ang anak sa tao, maway lain si Kristo. Yun sa paghatag ni Kristo ang iyang kaugalingon nga ri kanato, nikuha siya sa pan, unang misa. Nikuha siya sa bino o iyang ipanalinginan. O na makiksunan ko nga niya din ni karon kanus kita makakaon sa dugo ni Kristo, makainom sa dugo ni Kristo, makakaon sa iyang lawas, panahon nga mosimba kita. Sa Jesus mingon kanila, sultihan ko kamo, kung dili kamo mukaon sa unod sa anak sa tao, o dili mo inom sa iyang dugo, dili kamo makabaton o kinabuhi. Ang mukaon sa kumunod o moinom sa kong dugo, may kinabuhing walay katapusan. O banhawon ko siya sa katapusang mga adlaw. O ako ang pain nga gikan sa langit, o ang pain nga akong ihatag kaninyo, mao ang akong unod. O ang ipainom ko kaninyo, mao ang akong dugo. Unsa to? Ang pan nga ihatag ni Kristo kaninyo, mao ang akong unod alang sa kinabuhi sa kalibutan. O ang ipainom ko kaninyo, mao ang akong dugo. Nakaron pangutana, giunsa man ni Kristo paghatag sa iyang unod? Ano natong kanon? Yun sa man ni Kristo paghatag sa iyang dugo aron atong imnon. Itubag ka na sa katapusang panihapon. Sa San Lucas 22, 21 ngadto sa 22. Ningon din himang kaigsunan sa 17. Humikuha si Jesus og kupa o nagpasalamat sa Dios. Dawata kini og bahina ninyo kay sultihan ko kamo nga sukad karon dili na ako mo inom niini antod mabuta ko sa gingarian sa Dios. Ikuha niya ang pain og nagpasalamat sa Dios og iya kining gipikas-pikas kini og gihatag kanina nga nag-ingon, mao kini ang akong lawas. Buhatan ninyo kini aron paghandom kanako. Human sa panahapon, gikuha usab niya ang kupa, ang bino, o nagpasalamat siya sa Diyos. Gihatag niya kini kanila, o bingon siya kini, kupa,
mao ang bag-ong kasabutan sa Dios ti mailahan sa kong dugo nga giula kaninyo. Karon makaigsunan, giunsa paghatag ni Kristo ang iyang kaugalingon nga kanato, nikuha siya sa pan mo ng misa, nikuha siya sa bino o iyang ipanalinginan. Mo na makaigsunan ko nga niya din ni karon kanus-a kita makakaon sa dugo ni Kristo, makainom sa dugo ni Kristo, makakaon sa iyang lawas, panahon nga mosimba kita. Apan kung dili kita mosimba makaigsunan, dili kita kakaon sa pan sa kinabuhi. Makaigsunan ko nga niya din ni karon, kung tinuod ta nga nahigugma sa atong kaugalingon, mosimba kita kada Domingo. Abi ninyo, ang wa mosimba kada Domingo, wala na siya mahigugma sa iya kaugalingon. Mga katawhan sa Dios, mga batanon nga lalaki nga niya din ni karon, mga hamtong nga mga tatay nga niya din ni karon, gamito nato ang atong kalagsik, gamito nato ang atong kusog sa pagdaig sa Ginoo, pinaagi sa pagsimba sa adlaw nga Domingo.